Gipaspasan karon ang pagtrabaho sa transitory housing site sa Mandaue City aron makabalhin na dito ang mga 5 victims kay doon na usay plano ang dakbayan alang sa CICC compound nga kasamtangan nilang gipuy-an. Ang live update ni Nico Serino. Nick. Yes lang gitarget pipila ka buwan gikan karon kining groundbreaking sa bagong government center sa Mandaue City diha sa may CICC grounds mao gikinahanglan na kuno nga mapapahawan kini sa mga nanimuyo sa palibot. Padayon ang pagtrabaho sa contractor niini mga transitory houses sa bakanting luna sa may barangay Gizo, Mandaue City. Dunay kapin sa 300 ka mga units sa maong mga balay ang gi-construct aron kapuy-an sa mga fire victims. Dugang kini sa una nang natukod nga temporary housing sa dapit ug napuy-an na sa mga fire victims sa barangay Luok. Ang bag-ong gi-construct nga mga panimay bisan kun ginama sa metal ang istruktura migamit og insulation aron hamugaway sa mga nanimuyo. Ang Beko, which is mo na ito ang ipaabot karon para ma-final and need magita nila para ma-standard ato ang electricity nga ma-supply. And then more likely na lang po yung mga ipang-usab, mga ginagmayng usab. So gamay na lang yun eh? Gamay na lang yun. Gamay na lang. Yeah, gamay na lang yun and then maka-turnover. Plano sa dakbayan, ipabalhin na sa transitory housing ang uban nga mga fire victims aron mahiluna na sila. Kini aron mahawana na sab ang CICC grounds nga kasamtangan karon nga gipuy-an sa mga fire victims sa Gizo, Mantuyong ug Tipolo. Agosto ang target nga mapahigayon na ang groundbreaking sa CICC area para sa new Mandaue Government Center. That's exactly why nga atong gi-fast track ang atong transitory housing no kay mao man nay atong unsaon man pagsugod kung napa ang mga fire victims diha sa kuan no, and part of it ang katong sa Luok nga katong fire victims. Gipasalig sa syudad, gipaspasan ang mga housing projects aron mapabalhin na sab ang mga target beneficiaries. Gawa sa temporary shelter site likod sa CICC, gipapaspasan sab ang pagtrabaho sa condominium project sa dakbayan. Mao kini ang papuy-an sa mga nasunugan sa may barangay Tipolo. The moment nga kuan inig mag-turnover man ta sa kuan sad inig August. So part ana nga families nga kuan recipient sa katong duha ka towers nga atong gitugod. Lan gipasalig sa syudad nga magpadayon kini ilang mga housing projects alang sa urban poor o kini mga fire victims diha sa Mandaue City. Una niini pagpapuno gyud og dugang mga buildings ining condominium project sa barangay Tipolo para makakomodar og dugang pa nga mga pamilya. Lan? Okay na, salamat Nico Serino.